Sa pasapon mga idol. Magpa-check up daw si sir sa iyang ug magpaayo sa iyang D64B. Walay turbo na siya mga idol. Taga Davao Oriental pa ni sila. Boston. Ni Toyo lang gid ni mga mohapit din sa atong sir kay magpa-pimis kay magpatay-patay nya naka-check engine. Itong gihimo ani ilis na spark plug, air filter, valve cover gasket ang sagol nang yang asiti sa iyang spark plug. Ya grabing kahugaw na sa iyang filter mga idol. Muna iyang filter mga idol. Parating hugawa ra. Wala po gid ni katila og pimis. Mao ni ang iyang throttle body mga idol. Okay, throttle body, air filter og valve cover gasket, spark plug og mga sensor mga idol. Limpyo na to, PCB valve, camshaft sensor og duha ka oxygen sensor mga idol. Okay. Sunday ko mga idol, daghan pa kayo ni.